Lakbay Katoliko, mayong adlaw ka natong tanan. Ato ni nga tagag pagtagad kining usa ka vlog sa The Heavenly Message. Vlog ni sa mga sabadista nga matod pa nila na ako noy babaye nga nagsabadista gikas pagkatoliko. Dunay duha ka palpak og duha ka botbot. Lain drama na sang botbot ni para dunay mabiti Katoliko ba. Atong paminahon ning ilahang katawanan kay drama-drama nila nga wagid na mao dira. Yeah. So akong gibuhat ng guna, nananom og mga unsa-unsa din na mga root crops dayon. It just happened nga nakakita ko sa Bible katong Latina Vulgata. So pagbasa nako, karaan mo ni nga Bible, dili man ni apabasa namo sa una gagmay pa mi kay bawal na kay makabuang daw. So akong gibasa. Dito na ako nabasa ang katong sa creation. Paghimo sa Ginoo sa kalibutan din sa ikapito ka adlaw ni pahuway siya og iyang gibalaan. Naagid ngadto ang word nga Sabado. Sa ikapito ka adlaw nga Sabado ni pahuway sa Sabado gibalaan niya. So dito naggiring-giring na akong mind nga Katolik man ko niya nganong sa Domingo manggid mi mo simba nga magmay pa mi kadlawon mangadto gid mi simbahan. Kung sa ato pa na something wrong gid siguro aning ni nga wala gitago ba. Sukad siya nakabasa sa kamatuoran, wala na mawala ang dakong pangutana sa unahuna ni Aleph. Hangtod sa miabot ang panahon nga si Aleph nahimong usa na ka BJNP officer sa edad nga 40 anyos. Because I could see the rituals of the system. Unya, dito na ko nakasabot nga something is wrong yun kay naatanan dito tanang sala nimo gisulat na chikan lang nimo gasa imuhang na violate ato sa tanang sala mga fornication kanang tanan yun i-check lang nimo pagkahuman sunugon ra to sa pare pagkahuman i-burn dito sa katong naidako nga kuan absolutely forgiven na imong sala ingko murag something is wrong gud ani kaya nga atong sala wa may makapasaylo na to si Jesus Raman inani ra kasayon i-burn ra atong sala straw paper nga imong gichik-chikan dito lahi ra gid ni something is wrong with the system gusto jud akong mahibaw-an nga asa gid ko magsugod ani Moto ha. Ato tong usa-usahon. Atong tanawon ang unang klarong butbot dira. it just happened nga nakakita ko sa Bible katong Latina Vulgata. So pagbasa nako, karaan mo ni nga Bible, dili man ni apabasa namo sa una gagmay pa mi kay bawal na kay makabuang daw. So akong gibasa. Dito na ako nabasa ang katong sa creation. Paghimo sa Ginoo sa kalibutan din sa ikapito ka adlaw ni pahuway siya og iyang gibalaan. Naagid ngadto ang word nga Sabado. Sa ikapito ka adlaw nga Sabado ni pahuway sa Sabado gibalaan niya. Una, mingon siya nga nakabasa jud kuno sa og Bibliang Latina Vulgata, nabasa niya dito Sabado. Human jud sa dito Diyos creation nabasa niya adlawng Sabado pag human jud pag ikapito. Naman tay Latina Vulgata atong basahon. Kung tinuod ba ning iyang giingon nga naay ikapito Sabado yung mabasa. Pero before nato ni basahon ato paminahon balik yung giingon nga naa daw Sabado. It just happened nga nakakita ko sa Bible katong Latina Vulgata. So pagbasa nako, karaan mo ni nga Bible, dili man ni apabasa namo sa una gagmay pa mi kay bawal na kay makabuang daw. So akong gibasa. Dito na ako nabasa ang katong sa creation. Paghimo sa Ginoo sa kalibutan din sa ikapito ka adlaw ni pahuway siya og iyang gibalaan. Naagid ngadto ang word nga Sabado. Sa ikapito ka adlaw nga Sabado ni pahuway sa Sabado gibalaan niya. So layan natog basa ang Genesis atong ipapab sa screen para may baw ano tog nabagay mabasa ang Sabado ngayang giingon. Yara sa Genesis kapitulo 2 bersikulo 1 padung tag 3 mingon. Verse 1, busa na humagbuhat ang kalangitan ug ang yuta ug ang tanang dayan-dayan nila. Verse 2, og gihuman sa Dios sa adlawng ikapito ang iyang buhat nga iyang gihimo og mipahulay sa adlawng ikapito sa tanang buhat nga iyang gigama. Verse 3, og mibendisyon sa adlawng ikapito og misantos kaniya kay diha kaniya mipahulay siya sa tanan niyang buhat nga gimugna sa Dios aron pagabuhaton. Walay mabasang Sabado. Yang gipunan nga matod pa kuno niya naay Sabado. Mao ni klarong botbot.
Mo na klarong butbot ha. Anong klarohon na to daan ni. Ikaduhang palpak, niyara. Dito na ko nakasabot nga something is wrong yun kay naatanan dito tanang sala nimo gisulat na chikan lang nimo gasa imuhang na violate ato sa tanang sala mga unsa fornication kanang tanan yun i-check lang nimo pagkahuman sunugon ra to sa pare pagkahuman i-burn dito sa katong naidako nga kuan absolutely forgiven na imong sala inko murag something is wrong gid ani kaya nga atong sala wa man makapasaylo na to si Jesus Raman inani ra kasayon i-burn ra atong sala straw paper nga imong gichik-chikan dito lahir gid ni Mo to ikaduhang butbot nga no. Ang kumpisal sa pare dili na chikan ng atong mga sala or manglista ka dihag mga sala den chikan nagmuna imong nahimo. Dayon pagkahuman sunogon sa pare didto den wa na mapasaylo na ka dili ingon ana. Dili ingon ana muna klarong butbot sining iya ha. Ayan mo pailad ani mga taong butboton. Nga naman kay ang kumpisal sa pare wala ta manglista og sala og chikan og mo ni sala nga tong nahimo then ikumpisal sa pare kadtong sala ihatag to sa pare sunogon to didto okay na dili na ingon ana. Manglista ka sa tanan nimong mga sala. Mangayo ka guidance sa imuhang guardian angel sa Holy Spirit to remind, to recall unsa tong mga sala nga imuhang nahimo, imo tong ilista. Pagkahuman mo ito imong basahon dito sa pare para kay bugoy kaning yawa. Kay makasatag pulo ka buk sala pag abot dito wala unta mental block tas yawa mao na nga imbes pulo imong sala nga gisugid duha na lang. O mo nang ilista nato kay mo toy tanawon basahon to nimo tos ato bangas pare nga mo na sa nga imong nahimo then ang pare mohatag nimo absolution sa imong sala og tagaan kag advice unsaon pagwala sa sala unsay buhaton or makalikay tani then tagaan kag absolution dayon hatagan kag penitensya tulo ka man namo baka karon unsay prayer nga ihatag nimo para diha sa imuhang sala sa imong pag-absorb sa sala dili kay unsa to naatanan dito tanang sala nimo gisulat na chikan lang nimo gasa imuhang na violate ato sa tanang sala mga unsa fornication kanang tanan yun i-check lang nimo pagkahuman sunugon ra to sa pare pagkahuman i-burn dito sa katong naidako nga kuan absolutely forgiven na imong sala bot na mo nang di ta padala aning mga atik-atik ug mga ilad-ilad sa mga sabadista ha kay og magpaulog-ulog tani pastilan daghan na gitang biktima anis ulog-ulog siguro og mauning trabaho ha. God bless.